Tagtatoy mo ito. Team Guryo. Okay. Mo ni akong mga kakwarto dire oh. Nagpreparasyon mi para magsisyon na mi karong adlaw ah. Okay. Mo ni siya. Magsisyon mi karon. Okay, ako ning lantaon akong amigo sa pasisyon para moy akong awaton. Para tambal na ako na siya. Iwas COVID na siya. Maging update kayo palagi sa mga video ko. Please. Negative kami ngayon. Pagdating sa Pilipinas. Please click na subscribe. Ano amigo? Mana siya mga guys? Mana siya? Okay. Tuob is real. Sa ating pagkaliyo, tuob mo no. Para iwas virus. Yes! Grabe niya siya. Sulaan gini siya kabuhi ba? Guys, mau na siya, nganaw na siya pagtuob guys ha. Pareha na ako kaubal ako guys. Kadungo-dungo guys oh. Mau na siya kinabuhi na mo diri guys. Sa 2 ka buwan mi nga nag-standby paabot sa mong ticket. Pupos at saka itlog. Oh, this is the proper. Mauna yung proper. Mau na siya. Salamat. Yes. Singot kayo guys. Pula lang api no. Grabe eh. Saingahan. Hey guys, Team Guryo, salamat.